May buntag guys, kabukid. Sayo ta kay taron sa Sabado sa buntag. Kay naay order sa litos nato gamay. Yan oh. So ma-harvest na ta guys. Yan. O alas 6 pag buntag ron guys. O ma-harvest ta. Guys, ito na harvest natin. Oh, hindi pa na napasubra guys oh. Ang renggahe na itong kuha. Ayan guys. Ayan oh. Ayan. Guys, so magkuha tayo ng kain guys. Kuha tayo kain. Guys, ready for deliver na kami guys. Stawat ito bul. Okay na agad si. Ayan oh. So, ready na kami sa among order. May ano kami ngayon. Ayan guys. Lupa gini ya. Marso nih, kuha na ko ni pati dagsana ni. Kuha na tanan. Marso pohon. Ala. Kuha talawon. Diyan natin yung pakihon ng litos oh. Dito na. Dito na ito. Tulayungan ng kain na mga 20 kilo na kay. Ato pag dito. Lang. Guys, tara guys. Nabangan na to si Agaw. Hakot mi sa sibuyas. Ay nami order karon. Ayan guys oh. Sayo to sila. Guys, ready na pag-deliver. Yan oh. Litos ball. Sibuyas. Agaw na ko master oh. Hey. Sa. Ah. Ayan guys oh. Ayan. Guys, merkado na kami, merkado. Guys, na ako diri ron guys, nag-deliver ko sa akong item diri oh. Sa tawad ko sa nag-order ano oh. Akong classmate nga negosyante. Na maruan tawana. Woo! Ah. Sa tawad ko ano oh. May lingi sabi. Oh, tara oh. Grabe, datuan na ni Muang. Ayan guys. Ah, tara akong classmate po daw. Grabe negosyo ni Ayan guys. Hey, good morning. Oh, naka-vlog na ko ha. Yan guys, good morning. Naka-vlog na ko kaya nagbiyahe man ta. Yan. Yan guys, yung item natin guys oh. Nata sa merkado ron. Sa merkado. Ayan, busy. Guys. Bila ma dito sa bila mas buyas ka ron. Ayan guys oh. So, yun sila 70 gapon. -5. Okay. Yan. Yung litos bowl natin, oh.
Ka-order na. Wa po'y post lagi, murag 35 mo gani, 40 ba, ana. Niagi pa gyud. Wala. 40, niagi. Wa man lagi post. Karon og niang adlaw, wala. Aw hapon og niang adlaw wala man. Koy post. Pero 40 ni siya itong kuan. Busy gyud. So guys, kuan mi sa mong item guys oh. Na, ay happy 2 kilo ano yun? Ay happy 2 kilo kita na eh. Oh. Ayan guys. Pinakagamay ani sa tripod. Guseng. Shout out ko ano yun? Guseng din. Ayan guys, mga bagdi-bagdi. Isaking na oh. Isaking na guys. Ito ang item oh. Ayan.